Minahal mga kaigsunan diha kang Kristo, karon ang ikaduhang yugto sa impierno. Ang mga tao nag-ingon kita wala makabalo sa atong umaabot. Apan tinud bagyod kini alang sa mga anak sa Dios. Ang Dios nagkontrola sa kinabuhi, kamatayon, tunglo ug mga panalangin sa mga tao sumala sa espirituhalong gingarian. Pusa kung kita nakasabot sa kabuton sa Dios, ang pagdumala sa espirituhalong gingarian, kita makatag na usab sa umaabot sa pila ka bahin. Kung kita makasabot sa balaod sa Dios nga nasulat diha sa Biblia, kita usab makasabot sa diha sa atong mga lihok dadon sa mga panalangin ug sa diha nga unsa atong buhaton ang yungdan kanato sa pag-atubang sa mga katalagman. Labaw sa tanan, kita nasayod may tungod sa atong kinabuhi human sa kamatayon pinaagi sa pulong sa Dios. Kita nasayod may tungod sa langit ug impierno ug ang atong mga tumong sa kinabuhi mao ang sa langit ng gingarian. Ang Dios Amahan wala lamang napibalo kanato may tungod sa langit ug impierno. Iyang giablihan ang dalan alang kanato sa pagsulod sa langit ng gingarian ug dili malaglag ngadto sa impierno. Ang dalan mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios nag-awag kanato sa mga panalangin nga sama sa sayon nga sesyon sa ulahing bahin sa uban. Kung kita mubuhi sa mga kamot sa Dios, siya papadayon sa pagdala kanato ngadto sa langit ng gingarian. Kung kamo maminaw sa niini nga mensahe, ako naglaom nga kamo mubati sa gugma sa Dios Amahan nga nagsuti kanato may tungod sa espirituhanong nga gingarian ug modala kanato ngadto sa langit ng gingarian. Ako nagampo sa diha sa ngalan sa Ginoo nga ihugot nga puput sa mga kamot sa Ginoo ug sa makabot ang langit ng gingarian ilabi na sa bagong Jerusalem. Minahal nga kaigsunan diha kang Kristo, sa katapusan nga sesyon atong nakatunan ang may tungod sa istruktura sa langit ug impierno. Sa langit man ug sa impierno usara ang luna. Apan gilain lang sila ngadto sa pila ka mga lalaing mga luna. Ug ang lubngangan ng usa ka istruktur nga may muot sa usa kini kadapit gikan sa langit ug sa impierno. Unya ngano kinahanglan man ang mga lubngangan ilahi gikan sa langit ug impierno. Kini tungod kay ang lubngangan dunay may katuyuan. Ang labing importante nga paggamit sa lubnganan kay kini mao ang usa ka waiting place nga buluhatanan. Kining lugar nga luhatanan diin ang mga nangamatay dinhi sa yuta nagulat sa dili pa sila moadto sa aktual gyud nga langit ug impierno. Uban ang lubngangan mao sa kadapit diin pipila ka mga tawo diin nga makaadto sa bisan asa sa langit man ug sa impierno nga hantod sa kahangturan. Aton mapasabot may tungod niini ang talagsaon nga makahimtang sa sunod nga sesyon. Karon atong gipasgutan may tungod sa lubnganan ingon sa dapit nga hulutanan. Sa tibok taas nga daga sa kaysayan sa tao adunay nga dili maihap nga mga kalag nga matay human sa pagpuyo sa ilang mga kinabuhi dinhi sa yuta. Sila dili direkta nga moadto sa ilang mga balay sa langit nga dili putusag sila isa likwid diha dayon sa impierno. Sila makaadto lamang sa ilang langit ng puloy-anan nga dapit ug itambog ngadto sa impierno human sa katapusan nga paghukom. Ang dako nga puting trono sa paghukom diha nambasa nato sa Pinadayag 20:11-13 nagisgot may tungod sa unsay nakita ni apostol may tungod niini nga katapusan paghukom. Kini nag-ingon, unya nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang naglingkod sa ibabaw niini gikan sa kinsang atubanga ang yuta ug ang langit magkagaliw ug walay dapit makita alang kanila. Ug nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono. Ug ang mga basahon gibugsan ug sa laing nga basahon gibugsan nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga patay gihukman gikan sa mga butang nga nasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay sa diha sa niini ug ang kamatay ug ang hidis mutugyan sa mga patay nga diha kanila ug kini sila gihukman ang mga tagtag sa usa kanila sumala sa ilang mga buhat. Katapos ang paghukom, ang matag usa sa langit ng puloy-anan nga dapit ug sa langit nun nga mga ganti ug sa silot sa impierno nagahukom sa matag usa sumala sa mga binuhatan. Hantod niini katapos ang paghukom mahitabo sa diha nga usa ka tawo namatay ang iyang lawas glubong sa yuta
ug ang iyang espiritu magahulat usa ka hulatanan nga dapit. Apan ang waiting place managlahi sa daan tugon ug sa bagong tugon. Mas tukma managlahi ang kaniadto human sa pagkabanhaw ug pagkakayab sa Ginoo. Katong wala maluwas magpabilin diha sa ubos sa lubngangan sa daan tugon ug ang bag-o nga tugon nga mga panahon. Hantod sila mahulog ngadto sa linaw nga kalayo o lake of sulfur sa impierno. Sila mag-antos sa ubos sa lubngangan sama sa adunahan mga tawo sa karon nga pasahi. Apan lahi kini alang sa mga naluwas. Diya sa daan tugon sila nagpabilin sa itaas nga lubngangan ug sa bagong tugon sukad pa pagabanaw sa pagkayab ni Hesukristo sila maghulat sa waiting place dapit sa paraiso. Karon sa pagbasa sa pasahi sa Lucas 16:22 nag-ingon, karon ang taong kabus namatay ug gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham ug ang dato usab namatay ug gilubong. Dinhi si Lazaro wala siya sa kliran sa Ginoo apan diya rangkang Abraham. Si Lazaro miadto sa imabaw nga lubngangan or upper grave nga hulatanan dapit alang sa mga tawo nga nangamatay sa panaon sa dahon tugon. Miadto siya sa kliran ni Abraham tungod kay si Abraham mauman ang amahan sa hugot nga pagtuo, father of faith. Sa katungdanan sa pagbantay sa imabaw sa lubngangan diya sa daan tugon, kadaghanan sa mga tawo nga midawat sa kaluwasan mao ang anak sa Israel, ang mga kaliwat ni Abraham hinagatuo sa Dios. Sa kaso sa mga hintil, ang ilang kalawasan paghukman pinaagi sa paghukom sa konsensya. Ako usab kini ipasabot kaninyo sa sunod nga sesyon sa espiritual nga paagi. Si Abraham mao ang amahan sa tanan nga mga magtutuo sa Dios, nga mao ang amahan sa hugot nga pagtuo. Busa si Abraham mao nagbantay sa pag-atiman sa mga kalag nga naluwas diha sa imabaw sa lubngangan. Apan human si Jesus namatay sa krus, nabanhaw ibikayab ngadto sa langit. Kini dunay gagmay nga kalaian. Kung ang mga tao mamatay, dili sila maadto sa imabaw sa lubnganan ngadto sa sabakan ni Abraham, apan sila moadto sa sabakan sa paraiso. Sa diha si Jesus sa krus, adunay usapod ka kriminal nagbitay diha sa krus kilid ni Jesus naginulsol. Unya si Jesus miingon kaniya, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga karon adlaw nga kamo mahimo nga sa paraiso uban kanako. Paraiso iya sa langit, unya nganong ang mga tao nagkasulod lang sa kalangit ng gingarian human lamang sa pagkabanaw o pagkayab ni Jesus. Ang langit may usa ka walay katapusan ploy-anan nga gihatag nga tumituo kang Jesus Kristo isip ilang manuluwas ug nakadawat sa kaluwasan. Ingon nga ilang manuluwas ug nakadawat sa kaluwasan. Apad katong nagpuyo sa panahon sa daan tugon, namatay sa wala pa si Jesus. Mikuha sa dalan sa krus, busa sila dili maluwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang ilang kaluwasan nakahukom sa sukaran sa balaod o sa konsensya. Apan kini kinahanglan nga hingpit nga pagtin-aw nga ang tanan nga mga kasala mahimo luwas ug moadto ngadto sa langit ng gingarian lamang pinaagi ni Hesukristo. Sa Juan 14:6 nag-ingon, si Jesus miingon kaniya, ako mawang dalan ug ang kamuturan ug ang kinabuhi, wala usa nga makaadto samahan kundili pinaagi kanako. Buhat 4:12 nag-ingon sab, walay kaluwasan pinaagi kang bisag kinsa pangalain, kay walay laing nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa taliwala sa mga tawo nga pinaagi kiini kita kinahanglan maluwas. Busa sa mga tawo nga naluwas sa panahon sa daan tugon nga ang mga panahon nga sa pagdawat nga sa Hesukristo sa wala pa sila moadno sa langit ngon gingarian. Unya sa dihang sila makadungog sa ebanghelyo ug sa pagdawat ni Hesukristo ingong nga ilang manluwas. Si Jesus nagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga kalag sa imabaw sa lubngangan sulod sa tulo ka adlaw human siya mamatay sa krus. Sa 1 Pedro 3:18-19 nga mga pagipulong bahin sa niini nga pangitabo, kini nag-ingon, kay si Kristo sab namatay sa alang sa mga sala sa makausa alang sa tanan, ang matarong alang sa mga dili matarong,
aron siya modala kanato ngadto sa Dios ingon nga gipahamtangan sa kamatayon diha sa unod apan gibanaw diha sa espiritu nga iniusab siya miadto ug napalibot sa pahibalo sa mga espiritu sa bilangguan karon. Dinhi ang mga espiritu sa bilangguan nagtumong ngadto sa mga espiritu sa imabaw sa labngangan samtang iyang lawas gilubong sa tulo ka mga adlaw. Ang atong Ginoo nagwali sa dalan sa kalawasan ngadto sa mga espiritu nga dito sa imabaw sa labngangan. Katong mga espiritu nga na dito sa lamabaw sa labngangan mituo ug midawat kaniya ingon nga manulwas. Dayon sama sa atong Ginoo na banhaw umikayab ngadto sa langit sa tanan kanila umiadto ngadto sa ngiran sa langit. Siyempre kini wala magsabot nga sila adto sa ilang kagulingon nga puloy-anan nga dapit o sa langit. O sila miadto sa ulotanang dapit nga may mutang sa utlanan sa paraiso. Sa Juan 14:2 si Jesus nag-ingon, sa balay sa akong amahan adoy daghan mga puloy-anan nga mga dapit. Kung dili pa miingon ba unta ako kaninyo, ako moadto sa pag-andam sa usa ka dapit alang kaninyo. Sama nag-ingon human sa iyang paggabanaw ug pagkayab sa ato Ginoo nga sa pag-andam sa mga puloy-anan alang sa matag usa sa mga langitngon mga mumuyo. Ang gingrian sa langit giandam ubos sa pagdumala sa Ginoo. Karon nakasabot kabang ngano adunay lubngangan kinahanglan kita makasabot nga ang spiritual gingarian ang gipalihok ug mudagan pinaagi sa kimpit nga hustisya ug kahusay. Minahal nga igsoon diha kang Kristo, taliwala sa mga tao na matay sa imabaw sa yuta, sa mga tao na luwas karon. Sila makaadto ngadto sa lutanang dapit sa paraiso. Apan dili sila direkta nga maadto sa paraiso. Sila mapabilin diha sa lubos sa lubngangan alang sa tulo ka adlaw ug dayon maadto sa paraiso. Nganuman, ang espiritu sama sa itsura sa lawas ug mugawas sa lawas ug muadto sa laing kalibutan nga masunod sa mga anghel ug mga masahero sa langit uman ug sa impyerno. Ang kamotoran sumama kaayo kung mamatay ang tao mugawas sa iyang espiritu o sa iyang lawas o sa mga naluwas duha ka mga anghel ang gipadala umuuban kanila sa paggiya kanila ngadto sa imabaw sa lubngangan. Alang sa niadtong wala maluwas sa mga masahero sa impyerno, moabot og dadon sila ngadto sa ubos ka sa lubngangan. Ang espiritu nga gingrian halapad kini dili makahimo alang sa usa ka tawo nga mogamit sa pagpuyo sa pisikal nga kalibutan pag-adto sa langit ug sa impyerno sa ug labi na sa iyang kaugalingon. Handuraw sa usang paagi nga kward kini kung ang espiritu lang gikan sa lawas kini mahimong lahi kaayo gikan sa panahon sa diyang giya nga siya anaa sa pisikal nga lawas. Samtang siya dili mobati sa bisa unsa nga gibukaton, siya mobati nga sama sa nagalupad. Ang spiritual nga gingarian nga may bugos nga lalaing mga pagbati kay ang pisikal sa kalibutan nga buklad sa iyang atubangan. Siya moagi sa usa ka dako nga kusaban sa usa ka higayon. Ang tanan kay awkward tanahon. Pusa siya nagkinahanglan sa pila ka mga panahon nga moagoy sa iyang kaugalingon. Ngadto sa espirituhanon nga kalibutan ug makaangkon sa ugnang mga espirituhanong pahibalo. Tungod niini mga hinungdan sila mapabilin sa imabaw sa lubngangan sa tulo ka adlaw. Humon sa tulo ka adlaw sila ay balik ngadto sa hulatan dapit sa paraiso ug mohulat dito sa hangtod nga ang Ginoo mobalik sa hangin ug sa 7 ka tuig nga kasal sa bangkete or 7 years wedding banquet nga ipagayon. Unya unsa ang ilang buhaton sa waiting place nga dapit sa paraiso? Ang paghulat ba kay nagpasabot kini kay boring sa paghulat sa paglabay sa panahon? Mga kaigsuonan, ang espirituhanon nga kalibutan dili ingon usa ka dili klaro nga lugar. Kini tinuod og praktikal nga kalibutan. Kadto maghulat didto makakaton sa daghan mga espirituhanong mga butang gikan sa mga manalagna. Sila makakaton may tungod sa Dios, alangitngon nga gingrian ug ang espirituhanon ng mga balaod. Sila makakaton may tungod niini nga walay katapusan nga espiritual nga girian. Sila walay katapusan sa pagkaton. Sa pagkadungog niini ang pila kaming kinalang ba usab kita magtuon sa langit. Dili ko gusto nga magtuon apan ang pag-angkon sa espirituhalong kaybalo dili gayud ka makalaay og lisod. Apay noon kini mao ang nag-ingon sa kalbahinam sa mga katingalahan ug makalingaw nga labaw pa sa makakaton kita.
usa mas espirituhano nga puno sa atong kasing-kasing katong klaro nakigsulti sa Dios ug makat-on og daghang espirituhano mga butang gikan sa Dios bisan dinhi sa yuta. Siyempre adunay ingon ni anang usa ka komunikasyon uban sa Dios sa usa ka kinahanglan gayud nga adunay kaay limpyo ug malumong kasing-kasing. Kung kita makakaton o makasabot sa mga butang may tungod sa spiritual gingarian, kita mapuno sa kalipay nga dili tandi sa bisan unsa nga butang dinhi sa kalibutan. Ang pilak sa imo makita sa espirituhano nga gingarian uban sa imong spiritual nga mga butang nga giablihan. Direkta nimo makita ang espirituhano ng mga bibunuhat sama sa mga anghel ug mga katahom sa langit ug gingarian direkta. Usab ka mo makaamgo sa mga espirituhanon mga butang pinaagi sa espirituhanon nga inspirasyon sa Espiritu Santo. Pinaagi sa pagsabot sa mga lagdas spiritual nga gingrian nga kamo makasinati sa gakom sa Dios nga sa iya sa Espiritu. Kung kita makasabot sa mga lagda sa hugot nga pagtuo, ang mga lagda ng pagdawat sa tubag ug ang panglihok sumala ni ana, kita makadawat og dako nga mga panalangin ug mga tubag sa pagampo. Kita makasinati sa mga imposible na mahimo posible. Pangalitan ang imong negosyo aron sa paggalapat sa ekonomiya ug niini nga kalibutan na puno sa mga aksidente ang tanan mga sakop sa pamilya himsog ug luwas ba. Bisan ang mga usa ka himtang diin ang mga tawo nag-ingon nga kinilisod ang imong mahimo magmaya og paghatag sa mga pasalamat. Ingon man usab kung kita makasabot sa espirituhanon mga butang bisan sa yuta, kita puno sa espiritu o sa kalipay. Ug unsa pa kaha malipayon ug sa unsa nga paagi sa dagan nga mas malipayon kita kung kita makakat-on sa lawom espirituhanon mga butang sa langit. Kita adunay dako nga emosyon sa matag gayon nga kita makasabot sa mga katingilahan ug tinago nga pamaagi sa Dios tungod kay ang tanan ng mga pangutana makita adunay tungod sa pisikal na mga limitasyon nga musulbad kita mubati kaayo nga pamuot. Mga kaigsuonan, kung kita nagsangyaw nga adunay usa ka langit ug usa ka impierno, ang mga tawo pangutana nagduduha sila kung unsang matang sa dapit ang makaubunar sa dili maihap nga mga tawo sa daghan sa kasaysayan sa tawo. Apan dili kita kinahanglan mabalaka bahin sa ingon anang butang kung kita adunay ang tubag lang pinaagi sa paggununa bahin sa universo. Ang solar system nga yuta iya lamang sama sa usa ka tuldok nga galaxy. Apan kini ang galaxy mausab ang sama sa usa ka tuldok nga tibok sa universo. Kita dili makasabot sa mga utlanan sa bisan ini nga pisikal universo uban sa utok sa tawo. Ug sa unsa nga paagi nga kini nga alang sa mga langitong gingarian sa espiritual gingarian. Bisan ang paraiso lamang mausa ka halapad nga dapit nga mga tawo dili gani makaununa niini. Bisan sa paraiso ang sentro nga bahin ug ang gawas nga bahin layo kaayo sa usag-usa. Busa walay bisan kinsa nga angay mabalaka may tungod sa kakulangan sa luna sa naghulat sa dapit sa langit nan kadtong wala maluwas unsaon nila paghulat sa ubos sa lubngangan. Ako diskutan kini sa detalyado sa ulahi ni ini nga serye. Panapos, minahal nga igsudiak ang Kristo. Karon ako nagsulti kaninyo may tungod sa rason nganuman ang lubngangan mitunga. Kini adunay usa ka faksyon ingon usa ka hulatanan nga dapit. Kini mawang usa ka dapit diin ang mga tawo moadto sa tubangan sa pagsulod ngadto sa aktual nga langit ug ngadto sa impierno. Nagulat nga dapit alang sa mga tawo nga luwas nga usab sa bag-ong tugon. Ang dapit sa pagulahi alang sa mga maluwas na usab sa bag-ong tugon. Kini giuksab gikan sa ibabaw sa lubngangan ngadto sa usa ka dapit gawas sa paraiso. Kitungod kay gabriyan sa atong Ginoo ang dalan paingon sa langit ug gingarian pinaagi sa iya pagabanhaw ug pagkayab ngadto sa langit. Pinagi niini atong makita ang mga butong dalan ngadto sa langit gingarit-on nga ginarian maong atong Ginoo. Apan unya ang mga tawo nga walay may gayunan nga makadungog may tungod sa Dios ug sa Ginoo sa wala pa sila mamatay. Sila kinahanglan ba malaglag ngadto sa impierno? Dili kini mahimo. Ang Dios mo usa ka matarong nga Dios. Ang hustisya gihimo aron maluwas bisan sa usa pa ka katawo nga makahuman. Ug ang hustisya manggugma sa Dios. Kung maminaw ka sa mensahe sa sunod nga sesyon, mabatunan nimo ang tubag ni nga pangutana. Nagnaot ko
nga magampo kamo may tungod ni ini nga mensahe ug makabaton og gahom pinaagi sa pulong. Ako nagnaot nga inyo masinati ang gugma sa Dios hinagahatag kanato sa kuswagan sa atong espiritu ug lawas. Pinaagi sa pagtudlo kanato mitungod sa espirituhanong gikarian sa pagbuhat sa ingon. Ako nagampo diya sa ngalan sa Ginoo nga inyong kuhaon nga usa pa kalakang paingon sa bagong Jerusalem. Amen.